Welcome to my vlog, Mama Verly. So, naman ni og kalamansi sa kong anak. Panit ni guys, kalamansi. Tabangan ko nila og panit ng anak pag umangkon. Kung nagpanit, yung mga ulam ni mo lang ang snack. So, panit ta. Sorry guys kung magsigugtan ako sa camera. So, magpanit lang ta para mamandayon. Yun ang mo off. Ay mo, kita ay mo iya off. Oh, kita ko. Gayp ka mahuman ang among gipanit. Dito ayan o. Pag natikitas mo. Dito ka dito po. Inaki, hatag kamansi guys. Wata ka man si guys. Dito sa pikas guys. Dito guys. Ngamig kamansi guys. Asik lang. Gagmay? Higda sa. Diba? Gagmay tayo? Oh. Ayun, dapat mo. Hello guys, ngamig kamansi. Pakita sis kamansi daw, Zaki. Hello guys. Tara guys. Kamansi. Kamansi po. Guys. Nazaki. Ano to, istoryahan mga kabukid. Istoryahay mga kabukid. Istoryahay. Hi mga kabukid. Hi mga kabukid. Hi mga kabukid. Hi mga bukid. Mo na yung snack karon, mo ni. Look. Kamansi. Snack na mo niya mga 3 p.m. Hindi up. Alas 3. But nga na yung pangalan mo, magluto may kamansi. Edit ka ba sa one? Ha? Ingon si Tabele, ingon si Hindi na ba, ikaw na day, iop na day, iop day. Pag hindi sa dito iya, kaya tigdala na iya, mana na. Guys, mami og panit yung manok sa pikas kanto. So, mana ni pak ganun. So, ato siya i-times lap kay para indot pod. Muni kaduha nga kalamansi. So, daghan kay siyang taga camera. Ang camera na ko ani ako rin tang anak. So, mong dari og tagak ng kalamansi. So, manong gipanitan, may ubay na siya. Bangan ko sa kong anak og panit. Oh, well, tabi mao ng camera dira. Ganun. So, panit na ta og kalamansi. Go. Ready go. So, ito na siyang ano siya ang finish product. Thank you for watching.